Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ni Maroa. Ang kuan, nakapupo magod si Lolo og hinog nga saging tundan. Mao nga gidad-an ta ka kay iya man ipahatag nimo. Mao ba? Oh. Naibaw gid imong lulo da nga ganahan kog saging. Naunsa ka, Marla? Misiga mo na imong mga mata. Hilom. Marla, naunsa ka? Nasuko ka nako? Ha? Wa man Gabriel. Ura na lang sa paglakaw. Nasuko gid ka nako, Marla, kay di man ka makigdungan sa paglakaw. Una na lang lagi sa paglakaw. Uy. Naunsa to si Marla? Kalit man lang milikay nako. Marla? Marla? Kung sa may akong nahimong sayop nimo, please, sultihi ko. Marla! Gabriel, una sa paglakaw. Una na lang. May buhaton pa ko. Sige. Sige, mulakaw ko, pero ay kasuko na ko, ha? Please lang, Marla. Muna na lang ko niya sa trabahoan. Marla? Nausa ba ka? Kaluspal ko nimo? O sa pinita po nimo? Ha? Nganong nagunit man ka ng imong dunggan? Kukuan pa. Wa. Ah, Marla! Marla! Uy, nausa mo to siya? Doon na kayo nahita mo. Si Gabriel. Mangutan ako ni Gabriel. Oh, Gabriel! Gabriel! Ayaw na paglakaw! Unsa to ako napati? May mihunghong nasab na ko. Ako lang kaning una-una. Pero murag di agad sa kundunggan ang misuko na ako kaganina nga magpalayo ko ni Gabriela. Gabriel, naon sa to si Marla? Nay, kuan. Kalit man lang to siyang milikay na ako, nay. Murasag na suko na ako. Unya, Oh. murasad og nahadlok. Unsa? Kalit lang ko niyang gisingkahan, nay. O gipalakaw. Mao ba? O, wa ka ba nasulti niya nga nagkapasuko niya? Uwa man, noy. O wa pa sa siya lang gisulti nimo? Uwa man sad. Basta kay kalit lang siyang naningkan ako, gisingkahan ko niya. Nagpahiyumay pagani mi. Nipahiyom pa siya nako nga nagtanaw ning saging nga gidana ko nga gikan kang lolo. Pero kalit lang siyang nasuko. Unsa ba ang gisulti? Di na siya gustong musulti ko. Mao na, unya gisingkahan ko niya nga pahilumon. Unsa? Kalit lang yun? Unoy maning. Sige dong. Ikaw na lang may bawang mo pailob ni Marla, ha? Sige, una lang niya. Basig di pa siya ganahan mo trabaho. Sige noy. Antuon ko si Marla. Noon sa bangko, nganong doon naman ko'y mabating tingog. Usay, doon ay kalit ka mo sampit na ako. Ano bang yun ko? Marla, anak. Pa? Magsulti na. Panaon sa mangko. Mausap na gusto ko may bawaan ko na unsa ka.
Nganong kalit pa na mong giaway si Gabriel? Magbayad ang mga makasasa. Oh, naanasa pa. Marla, unsay naanasab? Ang hunghong pa. Honghong? Opa, ang hunghong. Naanasa pang hunghong. Pahawa! Pahawa sa kundungan! Pahawa! Marla, ito mo rin. Naunsa mo din, Maneng? Ha? Pagla! Managhuhong na ko. Manangano bang ko? Pangano ko na unsa man ko. Maneng! Kinahanglan nga ipatanaw na itong tambalan si Marla. Unsa? Tukmod ang tikuwa. Marla! Nasa ka? Anong imo magitugmod si Manang? Ha? Ambot. Oh, Marla! Marla, asa ka ba ingon? Marla! Maneng sundin siya. Oh. Ayaw siyang ibuwag sa imong mga mata. Huh? Kay ka naghunghong nga iyang giingon. Mao ka na ang nakaingon nga namatay ang imong asawa. Unsa? Oh, Marla! Balik ka eh! Nganong naingon mo ko ini? Basta na! Bawa sa kundungan! Marla! Marla, ka! Marla! Marla! Oh, Marla! Marla, anak! Marla! Kalit mo na masuko sa mga yan. Ay. Di na mahimik. Kinaangin ako ng hibawan. Oh, gusto. Si Eugene. Magkigsulti ko kay Eugene. Ay naman si Maneng og Marla. Uy! Uy, Ang kwarto ni Marla! naursa man na si Marla. Nganong imo naman ang gialsa. Kuya, pan siya! Unsa? Diin man na siya di mo maabdi. Dito sa kakahuyan sa ibabaw! Ura man na siyang natuog na sab. Ay, naon siya ni bayhana, oy. Di man mo tubag kung tawgan. Eugene? Ay, hello there, Gabriel. May tuyo ka ba nako? Kuan unta, Eugene, kining... Unsa man na, ha? Ay, unta-unta di ha? Kay, abi ni mo, gikulbaan ko nga ako nagigiduol ni mo. Sulti, bisan unsa. Kay andam ko og tagana nga tabangan ka. Kuan. Bahin ni Marla. Ha? Nga naman ang pahin ni Marla? Ha, Gabriel? Tuod, nabalaka ko ining bayhana. Wag yun mo tubag sa akong mga tawag. Mahimo ba ato sa gawas magsulti bahin ni Marla? Dito sa loan? Oh, sure. Ikaw na good na. Nakatuog raman na siya. May balik na sa niya sakit. Nga, mukalit siya katog. Maneng, sunda ang akong tambag. Kinahanglang ipatanaw na nimog tambalan ang imong anak. Ha? Pero, Nalimot ka. Mauna ang iyang sakit sa una sa gamay pa siya. Mukalit og lakaw samtang matug. Unya, mukalit og katug. Unya, mukalit nga damanon nga mura siya gisunog. manang naglibog na ko. Kuno sa ikubuhato ni Marla. Matod pa sa doktor nga, kutob lang sa edad nga 12 ang tao nga masakit ang sleepwalking. Pero, nga nung i-atake mo sa ni Marla ka ng sakita karon. Nagkinahanglan kang mga tao nga makatubag ni mo anak man ni. Ug wa ko ilaing nahuna-hunaan. Gawas lang sa pagpahiling ni Marla sa mananambal. Uy, naunsa ka Gabriel? Ano nagsigim lang kag panghupaw diha?
unsa may naobserbahan nimo ni Marla, ha? Elgin, may problema ba si Marla na iyang nasulti nimo? Ha? Ano, nakapangutan na magkaana. Basta sultihi lang ko sa tanan nimong hibawan bahin kang Marla. Ang kuan. Ay, si Marla lang pangutan Kay di biya na maayo nga ipanulti ang sikreto sa uban. Mas makatabang ka ni Marla kung sultihan ko nimo kung unsag iyang problema sa iyang pamilya, sa tanan gyud. Kuan. Sa among unang pagkakita ni Marla, may problema na siya sa iyang daman. Daman? Damanunon si Marla? Oh, Gabriel. Ug ang permin niyang daman, maong kamatayon sa iyang inahan. Unsa? Maunay nakapahasol niya ang misteryosong kamatayon sa iyang inahan. Nga naman day, unsa may namatyan sa iyang inahan? Mahimo ba, Gabriel? Si Marla na lang ang pangutan Di mo ko na kubatasan ang manabi sa sikreto sa uban. Kita na lang atong istoryahan. Sige, Elgin. Salamat sa kasayuran. Sige. Oy! Naon sa ka, Gabriel? Mamiya mo lang kagbuhi, oy! Kinahanglan may bawaan ko kung unsay problema ni Marla. Maning, naunsa na ba nag-ibong anak? Nagsige naman na siya katuog. Mo na kahasol ako karon. Manang gusto kong magpatabang tas mananambal sa kahimtang ni Marla. Oh, sige. Manawag kong tampalan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.